Pagpangliki sa yuta sa May Sitio Riverside sa Barangay Cantauan sa City of Naga na sinati. Mga apektadong residente sa Maugdapit, gipahikling na sa luwas nga lugar. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kining usa sa mga balay sa pamilyang Nietes, kansang Panimay halos na puno na sa pagpangliki sa yuta. Bisan ang kisami sa balay nang liki na usab. Bisan kining parte sa Metro Cebu Expressway ang nihulpa na ug daghang pagpangliki usab ang makita. Ganing usa ka bahin sa riprap sa dan natangtang ang mga simento ug makita na ang dakong buak sa yuta. Ilawom niini nga daw nasusamag usa ka langob. Lagay hawlon kay tungod sa gibdangon ani. Kay kung mahol na siya diha sir. Posibleng di na kayo. Din ani bugat. Kay usan proceed Doot gyud oh. Kadadlaw naglihok na diha. Usa sa gitanaw nga hinungdan niini mao ang gibuksan nga Metro Cebu Expressway nga gisugdan nitong 2018. Matod sa kapitan, maabot sa 52 ka mga panimay ang apektado. 28 ka mga pabilyahan ang nakahiklin na. Pag permirong batch diha, 28 household na bayaran na anang kuan kay na may nakita ang mga liki nga naibabaw pa sa mga balay na tungtong anang bungtod. Gibayran gyud na sa DPWH. Si Engineer Arthur Villamor, Pangulo sa City Environment and Natural Resources Office sa City of Naga, nitugan nga pila ka meeting ug action plan ang ilang nahimo uban sa DPWH ug sa kontraktor niini. Napasusi na usab ang maong dapit sa Mines and Geosciences Bureau. Gawas nga doon na pay dugang financial assistance ang DPWH o kontraktor niini. Mato ni Villamor nga ang city government sa Naga ang motunol usab og pinansyal nga hinabang ngadto sa mga anihiklin. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.